Sumba. Okay, magpanday po tag balaod nga tagaan mo og padula nga sumba. Pero kinahanglan nga og naay sumba, kinahanglan nga mo-attender mo. Dili kay mo absent kay dako may pondo nga ihatag ana, tagaan mo namo og libre nga uniforme pohon kon mo doyog mo sa among kausa. Okay? So kasi na mag-isa ninyo ron times up. Daghan pa unta kong istorya, pero sige na lang. Mga kaigsunan, sa akong kinasing-kasing nga paghangyo kaninyo, kamo, in taon, ayaw ninyo kalimte ang numero 21 tungod kay naay katakos nga mo serbisyo para sa katawhan dinhi sa lungsod sa Dawin o kining thematic nga niya diri karon mao ni ang makahatag o maayong kaugmaon sa atong lungsod sa Dawin. Dili ni mga tulog kundi magpanday ni mga balaod. Daghang kay salamat. Numero 21 Sherwin Tubog. Daghang kay salamat. Kalanguan sigurado, reforma sa